inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyo. May paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado og pitsa 28 na. Buwan makigalaan sa Disyembre tuig 2026. Straight to the point. Karong adlaw mahigala mao pagsaulog sa Innocence Day. Mao ni mahigala ang matawag nato mahigala gisaulog sa dugay ng katuigan, gumikan makigalaan sa pagpamatay ni Haring Herodes sa tanan nga mga bata, mga higala nga mataw didto sa Bethlehem. Iyang gimanduan mahigalang pamatyon tungod kay nahadlok siya, nabalaka siya, na-threatened siya mahigala sa panagna nga dunay mataw nga usa ka hari. Straight to the point. Ona nga tungod ni ana mga higala nga tagna nga dunay mataw nga hari, gusto niyang pamatyon ang tanang mga bata kay basin mga higala og mataw na ang mupuli sa iyang trono. Straight to the point. Kana mga higalang mga naa sa power, kana naa sa power nga mahadlok, ma-threatened nya mapulihan sa ilang trono. Kaniadto pa na panahon pang Herodes. Dugay na mga higala nga dunay tan-aw nga murag threat ni sa akong posisyon. Patyo ng daan. Kay tan-aw threat sa posisyon. Straight to the point. Karong buntaga mahigala tagad-tarig pagtagad kay mao to si Herodes. Tan-aw niya ayay dunay threat sa akong posisyon. Inana ka lahi to og utok mahigala si Herodes. Imagine ka mahigala bata pa guna. Nya maguna-huna sa bata pa mupuli sa iyang gahom. Delikado ni. Muna nga iyan ang gimanduan nga patyon ang tanang mga bata. Kay delikado ang tagna nga kining bataa, mao ni mupuli, mao ni mataw nga hari. Kay gitagna naman daan mahigala ni Propeta Isayas nga usa ka bata mataw nga mao usa ka hari. Maghari mahigala sa gingharian sa maghari sa tibuok kalibutan. Straight to the point. Kuyawan mahigala si Haring Herodes, ay kakuyawan ni. So, kanang kakuyawan mahigalang mapulihan sa trono, karaan sa una pa na, karaan pa. Daan mahigala, buhaton ang bisan unsa, aron lang mga higala maprotektahan ang iyang trono. Straight to the point. Karong buntaga, tagantanig pagtagad, sa ato pabanuban usab kay ni ay mga politiko, nga buhaton ang tanan, kay delikado magtanaw dunay potential threat. Dunay potential threat sa 2025 election o sa 2028 election baka Straight to the point. Tagantanig pagtagad sa panuman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Dismissed Mandawi City Mayor Jonas Cortez gidisqualify sa pagpapili pagkamayor sa maabot nga eleksyon sa Mayo 2025 sunod tuig. Kini human gidinay sa Kumilik ang giduso nga Certificate of Candidacy base sa uwahing Special Proceedings Action uwahing petisyon niya na pod pertigyon di malasa mahigalang Mayor Jonas Cortez no panahon na. Gidinay ang iya mahigalang motion. Motion for reconsideration. Kay doon na naman to mahigalay gidinay naman daan kay doon na kunoy mga entry dito mahigala nga misrepresentations nga iyang gifill upan. So muna nga gidisqualify sa mahigala, kansilado ang iyang Certificate of Candidacy. Mihimo siya og motion for reconsideration aron balihon unta sa Comelec Second Division ang maong desisyon mahigala. Pero karon gidinay gihapon. Straight to the point. Pagtagad sab karon nga buntaga sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin ang atong paghisgot labot mahigala sa nagpadayon nga isgutanan sa impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte Carpio. Straight to the point. Kay dunay mga sektor gihapon, no? Wa naman nakaliday naman sa noon karon day. Tapusan gahapon nya karon pitsa 28 na Sabado, Innocence Day, ugma, Domingo, Rizal Day inig ka Lunes, way opisina, wa pa gid makuhang pirma nga 1/3.
Pero matod pa, sige lang, kay kinigbalik ini January 13, pwede man dalion sa mga congressmen. Nga makuha gyud kay sige mag-post gihapon ang ubang sektor nga i-impeach gyud si Vice President Sara Duterte Carpio. Kay delikado kini, inigabot sa 2028. Aron mga higala nga wa na gyud, wa na threat sa 2028, i-impeach bahalag magkinaunsa, iduot gyud, i-impeach gyud Sara Duterte Carpio aron nga kung ma-impeach na, pwede man mahigala nga patungan pa gyud. Removal from office plus perpetual disqualification from government service. Straight to the point. Aron nga di na makadagan si Sara Duterte Carpio in 2028. Pero ang problema ni ron, ang unang impeachment mahigala so far nga nadesisyonan katong ka Chief Justice Renato Corona, removal from office ra. Wa pagkapini o disqualification, perpetual disqualification. Wa pagkapini indaykin. Muna nga mahimo sa glalisono na po ni kay mahimo man to mahigala nga starry diseases. Mahimo man to mga kagalaan nga inon katong nag-unang impeachment. Wa man to perpetual disqualification yang anong kinibutangan man. Kana kung makonbikto, Pero speakas bahin pod lain po nalisonon kay nigabot mahigala sa 2028 bisan pag ilang konbiktohon Sara, ibutang talang mahigala. Konbikto Sara Duterte Carpio. Nya dunay perpetual disqualification na from government service. Nigabot sa filing of certificate of candidacy mo file gihapon ang cumulative duty mahigala maulamang ang ministerial. Bisa pa man perpetual disqualification on file man. Nya inyong duty kay ministerial naman. Dawatan lang gina ninyo. Kay bisan gani ang tao nga moingon nga gipadamgo lang ni Jesus Christ, inyo man dawaton. So another na po ng lalisonon, mag-abot na po Supreme Court. Kumbida gubot pas lukot ning kalakiha mga higala. Pero dakong pangutana ma-convicto ba si Sara Duterte Carpio o dili ba? Kini mga higalang mga plano na karon nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte mao'y mulaban sa iyang anak mismo sa tanang mga kaso nga gitubang karong Sara. Medyo maligre ni kay gawas may gala sa legal aspect mga kagalaan niya kiningong impeachment. Political man gud po ni mga sukit paminaw. Ang iyang kawilver sa balaod dili sa korte kay 9 years nga fiscal plus ang iyang influence may gala isip former president. Straight to the point. Mas maaligre gyud ang impeachment mahigala. Mura ni mga higala ga makatutok yun ang mga tao ining tanan. Kaya ang vice president may subject sa impeachment o niya ang nilaban mahigala ang former president nga iyang amahan. Straight to the point. Atong malantawan ang kaaligre gyud nining mong impeachment mahigala kung mahitabo man gyud galing. Pero malamo-lamo ni mahigala kay wa pa man makakuha gyud og pirma. Kung ilan dali-dalion kanang January 13 mao kana ang pagbalik sa Congress, wa na napahak na ang tunga sa buwan. Practically tunga sa buwan na magina. Napahak na mahigala ang tunga sa buwan sa January. Ang kalainan god panahon mahigala ni Justice Corona sa iyang impeachment atong 2012. Wa man go eleksyon nga umaabot. Straight to the point. Ang kining kalainan Sara ron kay eleksyon man god nigbayo. Mo ning problema. Wa gyud ma-timing ning kalakiha sa kung pasultion mga higala ang sa pikas nga habig na kuwangan gitas timing. Og ari ka sa side ni Sara may timing gyud na. Timing gyud nga wa gyud lisod gyud mo ani kalakiha kay lisod sa inyong lamo-lamuon pag present ang ebidensya aron lang mahuman, lisod man kay nami yung kag finish and unfinished. Submit your papers. Finish or unfinished, submit your papers. Medyo lisod ng kalakiha. Ato ni tagag pagtagad rumutaga sa kini og uban pang mga hisgutanan mahigala labi pa kini mga grounds sa impeachment sa ako nagingon porbida. Atong hisgutag tiwas ron mga kagalaan. Kay mao lagi na katotoang grounds mahigala sa confidential funds. Mura man to'y ligon-ligon unta kunuhay. Ato naman to na-explicar. O niya kining threat mahigalang VP Sara sa presidente, sa asawa sa presidente, o gadto mahigala ni Martin Romualdez. O lain pa, wa mo to nga si Sara, gipatawag sa NBI. Maingon po mga tao nga tanawa, wa mo to nga, limang kana, wa mo to nga. O niya, ang iyang abogado ni Sara Duterte Carpio, ni adto sa NBI, nigpadag suwat inaykin, nangutana na mga butang sa suwat dito nga, pwede ba mangutana kung kinsay complainant niya pwede ba mangutana unsay mga questions mingo po mga tao tanawa nangutana da unsay question unsa man na ating patinaw unsa man na sa legal nga aspeto di ay mga sukin tig paminaw
Kini guban pang masgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Arita sa ato mga isgutanan ron buntaga mga sukit tigpamina ato'y padayon pag-isgot ni mahigala kay depende mo guni at mga netizens on sa may ilang gusto ang viral sa inyong gusto. Yan naman gin-monitor naman inday ken galing niya. Viral sa inyong gusto o issue, discussion or mga reports. Bayon sa may inyong gusto. Diskusyon sa ta. Sige. Now, atong balikan mga kagalaan kay sige manggihapon mahigala ning nagpost kining uban mga sukit tigpaminaw nga napay oras gyud bahalag malamo-lamo nga i-file gyud ang impeachment complaint batok mahigala ni Sara Duterte Carpio. Mas mo aligre gyud kay si Presidente Rodrigo Duterte ni klaro na nga say mulaban. Nasakto gyud kong analysis kay nga kini gyud inig impeachment ani. Si Duterte one of the councils na diha, legal councils ni Sara. Kay kanang paglingkod lang daan ni Duterte dito dai isip Defense Council medyo maligre gyud labi pa mga higala og kanana ang manuto nga man sa Panilo gyud ani. So ang battery of lawyers sa mahigala sa defense. Ang pangutana kinsa man pod ang sa mga congressmen nga may mo serve as prosecutors, no? Kinahanglan ilang tubangan na day kay mahimo nya ni nga kanana ang gawa sa legalidad sa debate unya sa legality di man na malikayan ang personalities nga naa nag-appear, no? Inig-argue mahigala ma-unfair unya ba nga kanana ang inig-argue mahigala Presidente Rodrigo Duterte maantigo man na siya mo argue sa korte gyud kay 9 years man nga fiscal plus ang iyang personality ba nga former president makaingon ang mga tawa na wa nay way kuan aning kalakiha may nang boxing nga kanabang medyo kanana ang sakto sa kuan kay ug mamismatch di mapod maayo. So mag-andam sa mga congressmen kinsa ilang katapat day sa mga congressmen. Sa una mga higala sa kinini ang panahon ni Irap kadto si Estelito Mendoza maayo kay sa depensa. Unya kadto sa si Justice Narbasa ang akong kabiliban dito mga kagalaan sa pag kuan gyud pag object may higala kadto si Fiscal Flaminiano, Fiscal to Manila. Mao na mga batch-batch ng Duterte nga mga fiskal, mga karaang mga bugoy. Lisod og lusot ang mga pangutana, Katos Fiscal Flaminiano, Fiscal City Fiscals Manila, maayo. Katos Estelito Mendoza, maayo. Narbasa, maayo. Pero ang sa prosecution sab naam ko Joker Arroyo sad nga practicing ba? Practicing lawyer o niya na congressman. Mao man ni kalainan gud kanang practicing lawyer gyud ka sa una, mobalik gyud ang iyang kwan. Si Duterte sa ito nahibawan karon ngadto na sa IBP kay nagkuha na sa mga requirements, nga kuan kinini ang mga requirements nga makalaban murag nakuha ang siguro nag MCLA. Kay naningkamot man po ng uban nga objekan gyud nila kay kuyaw-kuyaw man os Duterte may mulaban. Number 1, mantigo mag-eskorte. Number 2, ang influence. Kay makabantay kaday ang mga judges, mga senator judges o si Duterte mo na medyo murag basing mabalhibuan sila ba? Muna nga umang sektor sa naningkamot nitag pamagi nga maobjekan nga dili makalaban si Duterte. Ang problema ron kay under the Constitution, ang accused do na may rights nga mo pili og kinsa iyang counsel. So katungod man pong Sara nga akong papa may akong counsel. So, inigbabag ani mo nang Duterte to na ni nagsusi na sa IBP unsay kuan kuwang niya MCL niya. Mura kung sa kaniyang compliance attorney Jan Cagulada wa pa ni compliance tingali. Iyan lang gyud kompleto para wala na daghang reklamo, no? Pero mo lagi na malalisonon sa gina kay technical naman gina kayo sad inguman nga ang substantial justice mo atong ipatigbabaw kontra sa technicalities pero para way samok daghan da mag-MCL igod si digong ani ato lang ni agi katawa mga sugid tigpaminaw nabalikan taha ang duha ka major nga mga rason wa man toy kwanta na impeachment ako bitang gitan-aw luag kayo ba ang pagkamayor ni Sara Duterte dili na siya kwan wa na human na arita may gala sa katong confidential funds na explain na nato arita may gala sa threat appeal man na silang grounds ang threat ni Sara Duterte Carpio kay pilti man yang isuga na ng November 23 sa iyang press con murag na wa siguro sa kapugong sa gibati
Nya, mga pangutana sa mga reporters, og nitubag siya mga kailang, kigikuhaan man sa security god, giibanan niya security. So, ang pangutana, unsaon naman ang seguridad? Seguridad ni Moron nga, murag kuyaw-kuyaw man kay na kay mga gwardya. Ngani ni volunteer naman tong taga MNLF nga kung biyaan yung kagad, Madam Vice President, ready ang MNLF nga mo ay mubantay nimo. Samot kagubot na ng kalakiha kay. May gani kay mingon Sara nga okay ra ko. Ay lang sa ako ninyo ga bantay kay okay ra, ha? Unya mo tong niingon siya nga nana say gikontak nga kung unsay may tabo niya, kung mamatay siya, patyon pod mahigala si BBM ang niyang asawa og si Martin. Kana, no? Na may krimen or wa. Ikaduha gipatawag sa NBI. Pagpatawag sa NBI, wa mo tunga Sara, unsa may liability ni Sara Duterte Carpio, wa mo tunga. Naabay liability o wa ba? Sakto ba nang gihimo sa NBI o dili ba? Atong hisgutan human lamang sa pipila ka pahinumdom. Straight to the point. Now, atong balikan. Atong diskusyon mga sukid tig paminaw. Niyan ang pagka-pizza 23 Nobyembre, timang suku ang Sara Duterte Carpio. Atol sa press conference mga suking tig paminaw. Pertin niyang laguta, gipangutana sa mga sakop sa media, ug unya, murag na kuan siguro siya, daghan na lain-lain ang reaksyon sa mga tao ato. Suko siya, ug maingon iyon, giinan siya nga, kumusta mo security, mo to ingon siya mahigala sa isgutanan sa security, okay lang, kay kung mamatay ko no siya, nana sa gisugo, nga patyon sad si BBM, patyon si Lisa, patyon sad mahigala si Martin Romualdez. Mao na iyang giisulti. So tungod ana, gipatawag sab siya mahigala sa NBI. Kaya ang uban maingon man active threat na. Ang uban sad ingon dili ay way krimen. So gipatawag sa NBI. Ang NBI mga sukid tig paminaw nga direktor mo si retired Judge Jaime Santiago. Si retired Judge Jaime Santiago, of course, judge guna. Mantigo gina mga sukid tig paminaw. No? Og unya kining mga taga NBI, with all due respect nila mahigala, mantigo gina sila. Og investigation mga sukid tig paminaw, kamao man ang taga NBI gyud, no? Og naagdaghan pa mga lawyers nila nga mga mantigo sad, no? Kining NBI og di lang ni suguon sa Malacañang, di nimo imbestigar ani oy. Prangka-prangka lang pagka-istorya day. Damay daghang krimen nga, klaro gong krimen nga nahitabo na gimotoy tutukan mga sukid tig paminaw. Pero mo lagi na, kung masuguan ka sa Malacañang, kay bisigar na, mapugos kay bisigar. Kay kining direktor may gala Judge, retired Judge Jaime Santiago, og di sa mo imbisigar, dali naman ning pulihan siya day. Pwede mami o dili ka masugot-sugo, pwede magkag hawa lang din na, kaya di man ka masugot. Total, na may daghan po na si mong, na may daghan pong gusto mo, naghuwat-huwat na po na daghan may interesado ang imong posisyon. Mo na nga gimbisigar gyud. So, ang pizza mga higala sa Sumpina, damatay kopya mga kigalaan. Pag pizza 25, kaduhan naman sa Sumpina si Sara, no? Wa sa mo tunga. Kaduhan na sa Sumpina sa NBI. Wa mo tunga Sara Duterte Carpio. Giingnan man sa mga kigalaan pag Sumpina na. Ha? Ang pangutan na iniron God. Gisumpina Sara kay katong una ang katumatong tungod sa threat. Ikaduha gisumpina siya sa NBI, gumikan mga higala aning niyang gihimo nga threat niya sa kuan kuno, active threat kuno to sa presidente, sa iyang asawa og kang Martin. Unya wa sa mutunga. Na issue na pud tarawa wa mutunga Sara. Ima kana brati gyud ay wa mutunga. Ang pangutan na ron aritas legal kay para maklaro. Kining wa pagtungan Sara, fetal ba ni? Sayop ba ni o dili? Unay pangutana. Og dili sayop, wa na day. Wa dili day sayop. Og sayop, ang pangutana fetal ba? Mo na dakong pangutana. Na ato nang ngari sa tadi sa tamo himo og mga emosyon ha. Karon ta sa legal before ta mo ari may gala sa kwan. Nitabo man gud mga kaigalaan. Bisan siguro ang mga abogadong Sara Duterte Carpio og siya mismo, abogada man na Sara, advice gyapon kan Sara day nga ila nagtunga ha. Mo ana gyapon ka ngano man, number 1, wa may krimen. Lalisunon man ang krimen ba nagdi ba? Ha? Kaysa ako nang ingon ka ng threat may gala, kung mamatay ko patyon ti ka. Unsa ba pagpatay nimong namatay naman ka? Mura man na siya may galag kana hinuong kung mamatay ko kalagon ti ka kana na ano nang istorya ha.
Pero may man lang ng istorya og ting kalag-kalag god. Og manugo sad ka, mingon yan, gisugo man John Wick day ko no. Wa ka ba? Ahimo na may nung katawanan mga sukin tig paminaw. Og manugo sad ka kanang imong gisugo nga hard killer. Liso di ba lalim pagpatay presidente guarded ko na. Og di na mo tuman sa inyong sabot. Unsa man nimo pag-ingon nga pagsiguro nga patay naman ka. Kana mga hard killer maningkamot to sa nga ang bayad asa mang bayad nya og gibayran na mi karon og 20% asa man may manglungkot sa 80%. Wa ka ba? So kanang saad-saad sa buhi pa niya inya ni kamatay na maoy kondisyon mahigala nga ni kamatay medyo layo ra gusto tinuod na. Di man gani mo tuman ng uban mga higala nga buhi pa. Saan gani kasi mong inanak nga mohatag kag pinaskuhan sunod na lang Pasko day dong. Sunod Pasko na lang wa gani buhi pa gani kandako gani ka mutuman. Samot nagmamatay mingon kang mamatay ko day dong mga inanak hatagan na mog pinaskuhan. Sa laktod pagka-istorya kini nahimong katawanan mo nang gi-edit-edit na natong kan John Wick na hinoon nga John Wick kuno kining Hollywood artist mahigala maoy isugo dayng sara nga papatay. So mo na nga ang advice ani sa lawyer og si Sara pod nga abogada og si Digong labi na Digong mahigala kay fiscal sa gulag minaldito gamay la ito nga ha oy. Ngano man number 1 wa may krimen. Number 2 ang vice president is immune from suit. Buti pasabot unsa may inyong tuyo sa inyong investigasyon kung criminal investigation ang inyong tuyo dili man pwedeng pasakaag kaso ang vice president while sitting siya nga vice president. Usa lang ka kaso ang pwede aron nga ang presidente or vice presidente matanggal sa iyang posisyon, impeachment ra. So kung ang inyong tuyo pag-imbestigar ana for impeachment purposes, ato ko tubag sa impeachment court. Kuhala ninyo ebidensya pag-imbestigar na mo diha, nya itabang lang na dito sa ground sa impeachment, ato ko tubagon sa impeachment court. Wa may contempt power ang NBI. Ang man di ka mo tunga, ipatawag ka sa NBI, di ka mo tunga dakpon ka sa NBI. Nga may warrant. Ang buhaton sa NBI, pag di ka mo tunga, waiver sa imong part na nga di ka mo tunga. So, sa ato pa, i-gather ang mga ebidensya, i-file sa fiscal's office. Sa normal, regular nga pamaagi, i-file sa fiscal's office, unya, kaya man ka, waiver sa imong side, i-file sa korte, pag-file sa korte, mugawas ang warrant of arrest, pagawas sa warrant of arrest, kuhaon sa NBI, dakpon ka na. Sa ato pa, niagi siya og regular preliminary investigation, ni saka nga to sa korte, doon ay warrant ang i-issue ang korte, ang NBI may mudakop nimo. Pero dili pwede nga, sa dihang wa ka mutuman sa gipatawag kasi NBI dakpon ka wa may contempt power ang NBI. Ikaduha, wa ay warrant of arrest di ka pwedeng dakpon. So waiver na, simple. Wa ka mo tunga okay among i-resolve ning among investigasyon ha, wa ka mo tunga wa ka mo hatag sa mo side, waiver sa mo side. Ang problema ron immune from suit man sara. Inig-file sa kaso kung inyo gyung ipugos. Kini kay Judge man sa Jaime Santiago, kasabot gyud nga file na to ni delikado, madismigo ra ni madismiss fiskal. Og atong ipugos pag-file. Kay kung ipugos og file sa prosecutor's office, automatic mga higala, himo na motion ang respondent, holding abeyance kay doon na may constitutional question. Ayaw sa ninyo padayo na because doon na constitutional question nga angan i-resolve. Nga ang vice president is immune from suit. Kana nga constitutional question, una pa nang moabot sa korte. Kontra sa kaso ninyo. All the way to the Supreme Court. Nga naman, i-argue man na dito nga ang Vice President is immune from suit. Mabito ang impeachable official siya. Ang President, while sitting President, dili pwedeng pasakaag kaso. Si Irap, na priso, human sa iyang termino. Awa man ito magkatiwas. Si Arroyo pod, na priso, human sa iyang termino. Pero while sitting President ka, o Vice President, dili pwede. So, sao man na ron? Sa daktod nga pagkasulti, ug wa mo tunga si Sara Duterte Carpio sa NBI, wa mga higalay sayop. Why sayop? Para asa man ang investigation? Para file ang criminal case? Hala, file lang mo criminal case kay immune man ang Vice President.
Oh. O pag impeachment na, i-file ninyong impeachment. Kaya aron nga tubagon na dito sa impeachment court. That's one. Number two, ang pinaka dili maayo mga higala nga mao nang dili mo to nga sara sa investigasyon. Niya ha? Batayan ko ninyo. Kining subpina sa NBI mga kagalaan. Ipakita ko subpina Mark kinini ang Rald dili sa atong kwan social media. Ako basahon ang subpina ha. Ngano nga kinahanglan nga dili mo to nga sara. Kini. Ako explain ninyo ni. Asa ang teknikalidad, asa ang word nga nung o ikaw may vice president, di ka mo to nga. Straight to the point. Niya ha? Batod pa din Subpina, Department of Justice, National Bureau of Investigation, Quezon City. Subpina, ad testificandum. Sa to pa, subpina sa para mo adto mo testify. Ang address mahigala gi-address niya sa Office of the Vice President gigon Honorable Zara Zimmerman Duterte Carpio, Vice President, Office of the Vice President of the Philippines, Robinson Cybergate Plaza, EDSA Corner, Pioneer Street, Mandaluyong City. Greetings. Atod pa dire. Under and by virtue of the authority vested in me by Republic Act number 10867, you are hereby commanded to be and appear in the office of the Director, Building the 9th floor, PhilInvest Cyber Zone, Barangay City, Diosdado Macapagal Boulevard, Pasay City, Philippines at 9 o'clock in the morning, 29th day of November, then and there to give your evidence in certain investigation to be held at the time and place conducted by the undersigned. Unsa may word, operative word, mahigala nga ikaw may Vice President, ayaw tungahana. Bantay pa mo unsa? Tama? You are hereby commanded. Kanang you are hereby commanded ang director sa NBI command sa second highest official of the land, Vice President. Ayayay. Atong i-discuss og maayo ni Mahigala pero gisinyasa naman ko rin kay nga Manila pagkunuta. Iwason ta na-discuss unya alas 8. Kay daghan mga tao nga maingon nga diskusyon na sa aton ni. Iwason ta niya ngano man nga kining pulunga mga higala medyo foul man ha. Straight to the point. With due respect sa mga taga-NBI ha, kay nabawag ta mga may laki man taga-NBI. May mga mga lawyers diha, mga investigators, mga may na. Pero kini mga higala kanana ang kinis Judge kuan ba? Judge Jaime Santiago. Retired na mo guni. Kasabot is balaod pero basig kalimot siya ganina sa judge. Retired judge ka, naka sa NBI. Pero video alegre na akong i-discuss hagpato na to mahigala kining maong letter para mahibuan na to nga ngano nga mo makaingon nga sakto din gihoy mo Sara ngawa sa mutunga day. Sakto day Sara ngawa sa mutunga. Ikaduha na nga subpina wa to nga hang Sara. Ang uban mingon grabe ha wa mutunga sa NBI. Pero kay ba mo unsay hinungdan? Tagantang mo daan og kwan teaser gamay ha. Kining word nya you are hereby commanded. My God. Director ka sa NBI anaon nimo ang second highest official of the land elected directly from the people. Anaon nimo? Straight to the point. Akong i-explain ninyo ron. Karon taod lang standby. Straight to the point. Yan nakasaad man ta may galang mo padayon tas tong discussion karon taod ato ipadayon. Pirma na si PBBM. President Bongbong Marcos sa budget mga higala for 2025. Mayo unta may galag maayo niyan kay dunay daghan dito mga areas nga angay mga kaygalaang koreksyonan sa budget. Ano maluso kaning budget na to for 2025? Wa magkadimao ang ato mga ang Congress wa magkadimao mahigala ining kalakiha. Itunong ang pagpirma mahigala sa budget atol sa Rizal Day. Bosa, I hope mahigala nga ayuhon ng BBM katong budget sa PhilHealth, budget sa DepEd o guban pa. Otherwise dili ganin ni maayo daw sama ra mahigala nga gi-firing squad niya balik si Jose Rizal.
Okay, dili pa tama to sa mga discussions o ato mga reports. Ate padayon ay may galang subpina nga gi-issue sa NBI nga tong Inday Sara Duterte Carpio. Sgutan ta ni ron. Balikan nato ni kay ni ingon ra ba ko nga akong tiwason o discuss niya po yung mga tao manukot nako god. Pero i-read lang po ilang mga reports na tataod nila ni Idol Tweety o nila ni kasamang Remat. Pero nga tataod may gala ako sang hisgutan ni may gala ning subpina sa National Bureau of Investigation ngadtong Vice President Sara Duterte Carpio. Unsa man mga higalay lintungan ay ining tanan. Ato ni tagag pagtagad pero mga pis at mahigala gamay lang kayo. Kay samtang naminaw tas DYHP nindot mo ko kayo ni DYHP IFM mo niya kini mga hisgutanan ni ani mahigala nindot kayo nga magtungab-tungab tag kape kasama nga kay. Ako dili na naman ko'y kape diri ikaw may kay okay na ka may kay. Imong kape diha Okay, nindot ning kabuntagon mahigala labi pag madayon ning impeachment tan-aw ta mahigala sa impeachment niya higop-higop tag kape ginagmay. Discuss ta ni mahigala kape-kape tag ginagmay ha. Sa mga naminaw sa DYHP o IFM, mga pisa tag kadali gamit mga higala ining ato mga kagilang EXL Coffee Mix 17 in 1. Di ara. No mo kini mahigala ang perfect coffee for you. Straight to the Usa sa active mga higala nga sagol nini mao ang rose hip nga dunay pain relieving properties ug anti-aging properties. Mutabang sa alibyuhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtuon sab nga nagpakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man i-improve sab nini ang imong heart health. Gawa sa rose hip duna sab kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganadorma, mangosteen, malunggay, kanila og bayabas. Dili basta-basta nga kape, dili ba? Kana ang EXL Coffee Mix 17 in 1. Kompleto mahigala. Vegan o gluten-free maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Mapalit sa mga butika sa inyong mga lugar o ma-order kini sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee o Lazada. straight to the point. Atong atak na alas 8:58 na mga kaigalaan sa atong pabanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Now, sa pikas bahin mga higala, atong balikan kay kining daghan kay issues og di nato mataman og discuss kay piti daghan ng issue ha no? Napay PhilHealth, napay DepEd, napay budget may gala nga pirmahanan na ni BBM karong Lunes, Unya akong panawagan ni BBM, klaruhan na pagpirma din ha, Inaot ponta nga imo nang klaruhon ha kay kanang PhilHealth daan zero subsidy Jesus Ginoo ko. Dapay DepEd 12 billion pesos kanang gikat sa Department of Education. Timan-i nga ang atong Department of Education may gala under sa Constitution mao nay hatagan og highest budgetary mahigala nga pundo kanang education. Nanas tong Constitution. Pero naunsang kalakihan ron, ang highest ron, ang DPWH naman. Nya, ang ato rabang education, mga kagalaan, na kuan rabata, sa international standard, layo-layo na rabata taon. So, inay nga imong punan pa, ang ato mga higalang budget unta sa education, giibanan pagidhinuon mga higala. Nga naudit na ta sa atong international standard sa education. Ang computerization mga higalang aspito gikuhaan dayo 12 billion ang gikuha sa kining DepEd. Straight to the point. Hasta mga kaigalaan ang kinini ang Armed Forces of the Philippines. Nga doon na tayo problema sa West Philippines Dapat unta nga klaroho na apan geron gikuhaan pod. Naunsa naman ang kalakiha Pero arita mahigala kining subpina sa NBI unsa man kining subpina sa NBI. Gisumpinahan si Inday Sara, apil man sa impeachment mahigala nga grounds. Atong balikon ha. Nganong wa mo tunga Sara Duterte Carpio sa NBI? Sayop ba ni Sara Duterte nga wa mo tunga? O sakto ang iyang gihimo? Kay maingon na ba niyo ba nagrabihan Sara Tanawa, wa mo tunga, brati yun. Gipatawag sa NBI, wa mo tunga. Pero ang question ni, sakto ba si Sara Duterte Carpio nga wa sa mo tunga ni ining subpina sa NBI? Sakto ba siya o dili? Unsay legal basis mga kaigalaan? Ato ipadayon paghisgot. Gamay lang kayo to sa ipadangat ng pahinumdom kay kinini ang mga nabuhi sa tagamay. Kuman ini atong ipadangat atong dugang diskusyon. Human lamang sa mga mahinungdanon. Straight to the point. Ni Attorney Rufil Fernandez Bani. Straight to the point. Balikan na to mga higala kay kadto kong hitabo mga kaigsunan.
kining Congress na turon pertindaghan ng gipapriso. Kining Congress sa 19 Congress. Hindi makauyon stubag priso, kining 19 Congress. Muni 19 Congress day nga karon pagkakakitag Congress day pertindaghan na nga priso, contempt dito, contempt dire. Unya karon ra pod nga Congress labihan ka skandaloso kining budget. Pasti lang kalingo-lingo kagyod. Unya kinini ang tungod atong pagkontempt sa iyang kato si Zulaika, Attorney Zulaika Lopez. Si Sara Duterte Carpio Mahigalab medyo nasuko. Og unya nagpa-press conference, pag press conference na dato na buhian yang statement nga kay ang labot po to sa security pag pinatay ako nana ko na sa gisugo nga patyon sa BBM, patyon ang asawa, patyon si kinini ang Martin. Diha na nagsugod mga kagalaan. Kay kini pud Sara Mahigala, prangka-prangkang pagka-istorya medyo may pagkamaldita gyud. Mabitaingon ko mayon tagdo na sa spokesperson nga mo'y kalma kay mutubag ba. Mas mayam go na nga ikaw mo mahimo mo kang emotional god. So naitig tubag na lang para nimo mag-designate ka og spokesperson. Pero tingala po ko sa mga tao uban lain-lain magitag opinion. Ingko nga kung kinsay duol anang Sara butangin nag spokesperson para dili sa mo'y direkta nga kwan. Ang uban pod mga masa day ganahan mo sa hinuon sa Sara nga isog kunom sukol gyud di magpalupig. Nasa laktod nga pag-istorya, tungod adtong iyang gisulti, niingon na mahigala ron si Lucas Bersamin, Executive Secretary ng BBM nga kadto active threat. So kay active threat man, ang uban mahigalag, arika mahigala pro Duterte kami nga, why threat? Kay conditional man to iyang gisulti. Hypothetical man to iyang giingon. So actually mahigala, ako naman nagika-explain ng puntuha diha, no? Nga kung mamatay ko, parihan lang isurya, kung mamatay ko, patyon sa tika, medyo layo ras tinuod na. O nagsugo ka mga higala o nagsugo kag mo patay, kanang imong sugoon di na mo tuman kay wa na may mubayad niya. Parihan lang na kay moingon ka nga, kung mamatay ko mga anak ha, ang iyota bahinan ninyo nga kana gyung bahin nga equal. Ini kamatay sa amahan may galawa, may equal kay na may swapang igsuon mingon, ako may kinamagwangan, ako ning dako-dako. Wa na matuman ang wish sa amahan. Di na. Parihara po nagyapon og kanang okay. Nay mga magtiayon, pagka na nasa ospital, grabe-grabe na ingon ba na day, mamatay ko day. Ayaw tang pangitaglain day ha. Kapila ba na mahitabo? Nga, og mamatay, di na mangitaglain. Ang asawa po, may promise dong, di na ko mangitaglain dong, ikaw rin sa kung tibo kinabuhi dong. Asos, pagkamatay kay, wapay 40 diyas, oy, giismo ko'y ng kumpare. Dili noon tanan. Pero, muna kung ingon ba, patay ka na, wa na yun. Muna yun, kung mamatay ko, patyon tika, wa ka na istoryaha, wa na yun. Umikag, mamatay ko, kalagon teka, kana, mugawas ng istoryahag ting kalag-kalag. Sa laktod nga pagka-istorya, kana mahigalang istoryaha, wagi krimi na, prangka lang pagka-istorya. Bida, ngano ilikoy-likoy pa man nato na, oy. Kana gani mga ordinaryong tao, dahil mga ordinaryong tao, o sa mga kaklaro, kung mamatay ko, man Sara, kung pinatay ako, kana imong sugoon, sa man, nagibayaran na nimo 50%, di na mo dayog patay kisa may mubayad na mo ang naglakiha, wa pa makubrang 50%. Sa laktod pa ka-istorya, gipatawag si Sara Duterte Carpio sa NBI, ang rason di kumutungan dito, may krimen nga nahimo. Unsa may tuyo ninyo, that's number 1, why crime? Ikaduha, unsa may jurisdiction ninyo, unsa may inyong tuyo sa pag-imbestigar nga ang Vice President is immune from suit. Kana ikaduha, dili man pwedeng pasakaag kasong kriminal ang Vice Presidente samtang sitting siya as Vice President. Or inyong tuyo na impeachment di pag tigo mo ebidensya, pag-gather mo ebidensya, kung impeachable man gikana, apil na sa ground, kay tubago ni Sara Duterte Carpio na sa impeachment court. Now, kung mo file mo regular nga kaso, kay di man pwede ka, isumon ka sa NBI, wa may contempt power ang NBI, dakpon ka sa NBI, di ka madto. Walay contempt power ang NBI. So kung dili ka mo tunga, ang procedure diha o di ka mo tunga, that is considered as waiver in your side. So ang NBI mo resolve ang kaso in Daiken, mo gadag ebidensya ikiha kas fiskal. Kay wa man ka mo tunga.
Pag-abot sa fiscal, og dunay pababa sa normal og sa ordinary nga tao lang kaya kas fiscal, ang fiscal mo evaluate di gyapon ka motubag sa fiscal, saka ngadto sa korte. Ang korte mo pagawa sa warrant of arrest, dakpon ka. Mao na say dakop. Pero dili ka pwedeng dakpon sa NBI nga tungod wa ka motungas NBI because ang NBI walay contempt power. Straight to the point. Sumingon Sara, di lang ta motunga diha. Bisang abogadong Sara day mingon, ay lagtungahan na. So wa motunga. Naabay balaod mahigala nga nalapa si Sara Duterte Carpio. Kay mamunti lang gipalakaw ato anawa na motunga. Wa motunga. Oh. Ugon niya mga kaigsunan kinini ang kung ang tuyo impeachment dili kinahanglan nga imong isumon. Kung ang tuyo criminal investigation dili gyapon kinahanglan kay immune from suit man ang Vice President. Kung imong pasaka ang kaso na nga ipugos gyud og pasaka ang kaso sa piskal, dunay constitutional question dayon, constitutional question kay ang Vice President is immune from suit. So dakong debatihonon kana all the way to the Supreme Court kung inyong ipugos. Wala mingon sila nga dili man immune from suit. Okay, so dako ng question. Maabot Supreme Court ka ng pangutanaha because that is a constitutional question. Straight to the point. So wa mo to nga Sara. Labaw sa tanan nga wa mo to nga Sara kini ay. Ipakita ra gud tong kuan kini. Bisag og ikaw may Sara Duterte Carpio mahigala niya abogado sa Sara. Di kasabot gyud ni mahigala unsa man ni pagka sumon na di man tarong ni, ha? Straight to the point. Atong nga klarohon mahigala niya, kining subpina mga kaigilan. Okay. Alright. Mao na ang subpina. Ato na sa ning tagag pagtagad. Unsa may gusto sa mga listeners mag-viral ko dire is good viral o tiwason ko sa ni akong diskusyon. Tanawa ko noon sa tubag sa mga netizens dai kay naman na ato monitoring diha. Namay tubag naman tay kompleto man tas viral sa mga video, dai nabuthan, dati mga reports may gala na ata. Unsa may gusto sa netizens? Akong tiwason diskusyon or mo viral lang ta? Di lang ta? Mo sa may sulti sa netizens, ato pabuton sila. Ipatiwas sila gusto sila mo ko andi ay tiwason akong diskusyon. Sige, tiwason ko lang sana akong diskusyon. Na ikatulong hinungdan nga no nga si Sara Duterte Carpio di ka motunga sa NBI. Di ang subpina mga higalang gipirmahan ni retired Judge Jaime Santiago nga mo'y direktor karon sa NBI. Balikon ko, matod pa din ato gi-address ni Sara Duterte Carpio, Vice President. Ang title Vice President pagyudayken. Office of the Vice President of the Philippines. Kibaw sa Office of the Vice President man. Giingon dire under and by virtue of authority vested in by Republic Act number 10867. Matod pa ubos pinaagis kagahuman nga gihatag kanako sa balaod nga numero 10867. Iningleson na lang ng uban, di madaog Bisaya. Gaingon dere, you are hereby commanded to be and appear. Ikaw gimanduan, sabi Bisaya pa indakin. Ikaw gimanduan, sa pagtunga. You are hereby commanded to be and appear in the office of the director. Building D, 9th floor, PhilInvest Cyber Zone, Bay City, Diosdado Macapagal Building, Pasay City, Philippines, 9 a.m. on the 29th day of November 2024. Sa Bisaya pa, ikaw gimanduan sa pagtunga sa opisina sa direktor. Direktor sa NBI. Nga naa ko no sa siyam nga andana sa PhilInvest Cyber Zone nga building sa Diosdado Macapagal Boulevard, Pasay City. Alas 9 buntag gimanduan ka mutunga ka. Yan ang November 29. Ikaduha naman sa may issue og kwan, subpina. Matod pa diri unya then and there to give your evidence in a certain investigation to be held at the time and place conducted by the undersigned. Kaya ron nga mo pagdaas mo mga ebidensya kay doon na investigasyon nga pagahimuon ni anang maong oras o maong lugar nga paghimuon ni ining nagkaman, ni ining nag-undersign, ining maong pirma, ni ining maong subpina. O niya giingon Padre mahigala Judge Jaime B. Santiago, open parenthesis,
retired, close parenthesis, director. Director sa NBI. Mao kini ang rason ngano nga di mo to nga Sara. Ug ikaw mo'y vice president, abdi kag yung mo tan-aw inday ken giunsa pagsulti kining maong sumpina, ha? Straight to the point. With all due respect sa mga taga-NBI na minaw na to karon. Bawo ko nag-monitor sila na to. With due respect. Kining taga-NBI balikon ko mahigala mga laki ni sa investigasyon. Na yung mga abogado na, mga ngilngig ka ng mga abogado sa NBI. Pero mo lagi na. Kini, o mas nilabot na ni, kaya ilaman ng directors Manila, no? That's number 1. Ikaduha, kini director po kamao, siguro ni judge ko ni. Pero kung masuguan lagi kas Malacanang. Pugos, kamangyod lagi og tuman sa sugo, kasamang kay. Kaya di ka mo tuman sa sugo sa Malacanang, matanggal ka diha, daghan naman po'y gusto nga. Nagpaabot kami nga, ako itudlo be kay mo, willing ko mo tuman. So, igor gid taon ning nituman sa sila, kining moong retired judge. Kay mao lagi na mahigala, akong i-explain sa nituman pod siya lagi. Pero ang iyang pagkasuwat doon mahigala, you are hereby commanded. Ikaw gimanduan. Nakaroon mga kaigalaan atong klarohon kini. Ang direktor sa NBI, tanawon to ang hierarchy mahigala. Kanang direktor ka sa NBI, mumando ka mahigala sa labaw ranggo nimo. Second highest official of the land. Elected directly by the people. Elected directly by the people. Timan ka. Niya imo inon, you are hereby commanded. Kanang pagkaisugala, imo siyang gimanduan. Wala lang yun nindot-nindot ang pagkasuwat, day. Yung ka ng request, ano ba? Or kanang imbitar ka, ana. Wa yun, oy. You are hereby commanded. So ikaw, abdi ka yun nga mo bantay. Labi, pasara, may galang abogada. Kabantay na dayon, kining paragraph, kining nga word. Di man mo pwedeng dua-dua word na nang labi na lawyer na mahigala, may nga ayaw kong kabuangin ng mga termino. Pagkaprangkang pagkaistorya, mga higala, kay kining pagkasultia, medyo foul kini. Kining pagkasultia. Prangka-prangka lang pagkaistorya, mga sukit paminaw. Naunsa man itong internet, okay ra ba day? Okay ra, sige. Kaya mo naman ni Hunong ni ako diring kuan. Kinini ang akong kuan riki. Besa ha, gamay lang kay mga kagalaan. Kay kini mahigalang pagkasultia, you are hereby commanded. Medyo kinini ang dili, kini maayong paminawon. Kay tanawa ha, unsa man mga higalang hierarchy sa atong panggobyerno, labot ining mga inaning mga butang, mga sukintig paminaw. Ako nga i-explica ninyo ngayon. Nahibaw naman ang tanan, pero gusto na ko nga i-emphasize makilaan o akong i-remind pod ang tanan unsa de ini mahigalang hierarchy diri sa atong panggobyerno, no? Okay, gamay lang kayo. Mo ni. Oy. Okay. Now, kini ni ang timan nga mo kamad ka sa dakog ranggo nimo. Medyo foul na. Foul na. Timan mo. Ini man kag direktor mga kagilaan, kumusta man atong YouTube din ha? Kay may mga nag-chat ako diri sa gawas sa nasod. O lain-laing bahin sa Pilipinas. Murag mo karat kuno sahay. Pero okay na. Sige. Nag-monitor na sila. Now, kana mga higalang Vice President, ikaw mo'y second highest official sa Pilipinas. Ang number 1 President, ikaw second. Unya, in fact, salary grade ang pinagkataas og sweldo sa salary grade ang President. Salary grade 33 na. Ang President. Ang Vice President salary grade 32. Kaning dia sa ubos. Diyan na sa ubos sa executive department landaan kanang mga cabinet secretaries. Dili pagani kana mga higala, dili na sa equal sa kuan sa Vice President. Kasi kanang Vice President. Ikaduha, ang Vice President kung itudlo siya sa presidente nga cabinet secretary para yung Sara, itudlo siya nga Department of Education. Sama tong Binay ray gitudlo man to as housing, secretary sa housing. Og kato si Lini Robredo, secretary housing gyapon to yan, no? So sa to pa, ka-level ba sila sa uban nga mga sekretaris? May pangutana. Ang secretary sa Department of Public Works and Highways, secretary sa Department of Health, secretary mahigala sa Department of Energy, secretary sa Tourism, Cristina Garcia Plasco, ka-level ba sila? Ito magdi gihapon. Di gihapon. Ano man? Imo Vice President na kadaan, di mo ka-level. O gitudlo ka secretary, di gihapon mo ka-level kay kana mga higalang secretary ka at the same time kung current mo nga position as Vice President ka,
Lahi ka na sa uban. Once itudo ka, sama Cristina Garcia ko, itudo siya as Secretary sa Department of Tourism. Ikaw mo head sa Department of Tourism. Kinahanglan kag confirmation dito sa Commission on Appointment. Kinahanglan kang confirm sa Commission on Appointment because naaman na sa principle sa check and balance. Pero Vice President ka gani, nga itudlo ka as Secretary, wa na kinahanglan confirmation. Straight to the point. Muna kalainan ha? So even ang imong mga department heads, dili mo equal. Wa pa'y labot nga Vice President na, dili mo equal. Nya kining bureau mahigala to klarohon lang nato ni para maklaro lang yun. Kining bureau samot nang dili mo equal to apa ka sa ubos. Kanang bureau, ikaw mo'y head sa bureau. Ngano man, kanang bureau mahigala under man aso sa ka department indikin. Ma-follow ninyo akong diskusyon? Kaya ra ma-follow kay ako man gituyo nga makasabot ang tanan ba. Anya ako mong tagag example para maklaro gyud. So kanang department naanay bureau. Ubos anak bureau. Ibutan ta kana mahigalang sama di kining NBI under man sa bureau, under man sa Department of Justice. So Department of Justice ang under niya kanang National Bureau of Investigation, Bureau of Immigration, ang Bureau of Correction under na sa reporting na sila sa secretary sa Department of Justice. Sa tupadian pa mo sa ubos. Yan ma-follow ninyo? Kaya ninyo i-follow? Kay nagisgot ba tayo intellectual nga isgutanan pero akong gi nahinay nga discussion nga kaya nga masabot sa tanan. Straight to the point. Balik ko ha, ang Department of Justice under niya ang National Bureau of Investigation. Under niya ang Bureau of Correction. Under niya ang Bureau of Immigration. Kanang bureau reporting na dito sa secretary. Panalitan Department of Agriculture. Kanang Department of Agriculture naman ay bureau day. Unsa man kanang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Gamay na diyan na sa ubos bureau na reporting na sa Department of Agriculture. Unsa pa ilain? Bureau of Animal Industry. Bureau na, pero reporting na sa secretary. Kanang DILG, unsa man DILG, kanang PNP under sa DILG. Ang BGMP, Bureau of Jail Management and Penology, under na sa DILG. Kanang Bureau of Fire Protection. Mga bureau, kanang bureau gamay mo. Klarohon tala, gamay mo, bureau mo. Mo report mo sa department. Sa ito ba ang step ba? Ikaw bureau, director ka sa bureau. Mo report pa ka, kanang secretary ra ba? Di man Ang head sa department, secretary ang cabinet member ka. Kanang secretary doon na pa na sa deputy secretary, undersecretary, assistant secretary. Daghan pang ranggo diha. So ikaw bureau ka, topa ka sa ubos. Topa ka sa ubos. Nya karon, ikaw bureau ta ka sa ubos. Imo inyon ang Vice President, second highest official of the land. Dili gani ka-label sa imong department head, di gani ka-label. Nya imo inyon, you are hereby commanded. Sure mo ana? Oy, pag sure oy. Tiwason ko na kung discussion, naman lamang pipila ka pahinomdom. Straight to the point. Now, atong balikan. Kinini ang di na lang sa pag-unsa ba nga si Sara mo na. Ang imo ba imong gidipinsahan ang dignity sa imong opisina? Bantay ka day, hindi ken? Ang dignity sa office of the Vice President. Lima kag manduan ka mahigala sa tuwa sa ubos? Di man gani ka-level. Di man gani ka-level ang department head, ang secretary di man gani ka-level sa Vice President. Nya ikaw nga secretary na pa kay deputy secretary, na apay undersecretary, na apay assistant secretary, una pa mo tos director. Unya ang director to sa ubos, bureau, imong manduan ang second highest official of the land nga you are hereby commanded. Mayo ka ng paminaon? Ako mo tagag example nga kinini ang di tingali maayo pod ki oy. To ako sa taas kuno opisina to sa taas. Ako manager the rest DOHP kana para lang yun nya pag tinaw lang ba? Pag tinaw lang na to ba?
ito na eksampulan na. Pwede mahatag taglang example, pero nahon ako akong kaugalingon. Tapos taas, nag-opisina ko. Ako may manager dire. Unya, naman may mga department heads, technical department, news department, drama department, ana. Kinis kay din sa technical department, under ni Roboy. Di po tiling maayo kay nga. Tapos taas, tawagan ko mo sa intercom nga, tunay kining, ako kamanduan nga ari sa ubos. Kaya doon ako mag-question ni mo, doon kayo mga pangutanan ni mo, manduan ti ka ari naog dire. Ako di mo kumusuko ganoon, pero bida medyo lain yun kay. Bisa di na lang ta maghisgot o sugo siguro sa may pamatasan tingali po. Doon na kay pamalihog na lang bisa gamay. Unya dili mayo. Ikaw kay paminaw no okay ka kay. Kini si Inday Arbe atong gamitan og example. Ikaw Inday Arbe kini si Inday Arbe nagtudlo ni Cebu Normal University. Unya kana si Ariaso, president si Ariaso no. Abisa si Joseph Tubilan na ato example kay vice president man. Vice President for Academic Affairs. Good morning nimo Dr. Joseph Tubilan. Nga ikaw, Arbe, nga nag-part-time ka sa Cebu Normal University, naka sa silong. Nga mong tawagan dito, intercom, mo yun, Dr. Joseph Tubilan, Vice President, kanang naog diribe kay doon ako pangutana. Di, tili maayo, oy. Ikaw kay maayo ka na, kay? Di, siguro, oy. Alag sa mga mga ranggo karong naminaw, makarelate tingali mo. O gato pong kanang atong ranggo di sa ubos-ubos sa ba. Di siguro, ako mo tambagan, ayun lang yung nagbuhata. Oy, kay medyo lain yun. Ang mayor, panalitan ron. Imo mayor. Mayor, nga ikaw, labi pag job order, employee ka, imo inon, mayor. Di ako silong, may naog di silong, mayor. Kaya doon ako yung mga pangutanan ni mo. Medyo delikado din na marinyo imong kuhan kay. Dili mayong paminaon. Mao kini mahigalan hitabo ining bureau. Ikaw director kas bureau. Imo ingnon ang second highest official of the land nga you are hereby commanded. Ikaman tika manduan tika ari sa opisina. Grabe naman sa doy. Wa gyud bisag request bisag pamalihog or bisan ikaw may moadto. Kay kung panalitan kuan kay mas may tingali kay nga ikaw may manuktok sa kong opisina nga tunay kaning ug di ka busy da mo istorya tagamay kay nakoy tuyo unta ana ba di tali mayo ako'y panaugon nimo kay oy dili singon nga bati tagbatasan pero agi siguro og kanana ang respetar ba ng telegamay no kay kung ako maoy nana okay ra man ko mandar sa dira sa akong mga staff nga adto atong kuan dito ana ari diri taas ba istorya ta. Pero kana pong mga ang atong president sa di pud mayo nga ang among president may gala si Ericano ko ari diri kay magistorya ta. Kinala update kayo nga mo tan-aw sa mga signs. Karon ari tam example may gala sa inyo mga helper da be. Be. Namoy helper sa inyong balay. Timanig maayo ha. Kana na ang asawa o ang bana ready gyud mo sa pagbantay gyud. Abtik gyud mo bantay. Kay panalitan indaykin kanang imong helper. Bantay ha. Ang imong helper karon natural naman na mahigala sa mga naminaw na karon. Katong helper mo ang imong bana mingon, "Day, itimpla kog kape day." Okay na. "Day, hugas itong plato pala day." Okay na. Nya to ay imong bana sa taas panalitan, ikaw uban mo sa bana sa taas indaykin nya. Day, dadara din sa taas ba ang popcorn? Okay na. Pero moingon ganing helper, dong, naog di silong may kay, day, kondre, isulyat na. Ang imo na ganing bana mo, igimanduan sa mong helper, kinulong abtik kay yung asawa, murang nga unsa man ang kalakihangan nung mumando-mando ka man. Timan ina. Ha? Umumando na, o ikaw po, kay imong asawa karon. Doon na mo driver. Ano ba, maklaro to example. Night driver mo. Night driver mong asawa na lakaw ito, kuyog sila. Kalau pag abot sa balay, ang imong driver, gimandu-manduan imong asawa, sa may mabutang sa mga huna, kay?
Klaruhon tani dong ano sa maning day nga murag ug imo nga asawa mamandol to driver nga dong atlas na sakinan sa dumi ikuha na hugasin sa kinan madana. Pero gayi mo nga asawa na gimanduan sa inyong driver kay nga ma'am ikaw na po hugas sa kinan ma'am. Kinahanglan abtik kang mubantay gid ana mga butanga kana mga science na nga medyo lain nida. Ang asawa mo bantay gyud kay nga banan nimo ikaw may hinoy gimanduan sa tong helper do unsa man ning kalakiha do? Ay basin sa sunod anang panahon muburot nang imong helper wingon anong burot man imong tiyan mga cancer? Unsa cancer ka kuya ana? Cancer man ibang ba cancer? Kon ka na oy. Contrary to human conduct ka na. Lalim ka nag imagine kay makamando nimo imong helper nimo kay. Kana kung tinuuray lang. Di pwede kang manduan pero gimanduan kani kay medyo ngano man hugas plato day ikaw na hugas sir. Wa na. Medyo lain kayo mga higala kabantay kay gyud sa mga science dayon. Ikaw naa ka sa ubos, kamao ka gyud nya mo. Kon ba? Kasabot sa ta mahigala na may panahon di man namang gyud mga taong taas nato na ubos nato inana kamao gyud ta mahigala nga bisag dili ta batig batasan. Mantig gyud ta mo tan-aw sa unsay angay ug unsay dili. O inana mga kagalaang hitabua pod bida. Sumuni na hitabo ron ni Sara Duterte Carpio. Kabantay ka dayon sa ang paragraph na no, payon you are hereby commanded. Ngo oy. Unsa bang ang Vice President second highest official of the land anaon nimo? Istorya. Nga ikaw bureau ka na kay gahom as director sa usa ka bureau. But remember under administrative law, delegated power ka na. Delegated power. Ang sikat na nga panultihon sa administrative law katong putistas delegata non putis delegare. What has been delegated cannot be in turn delegated. Maunay sikat-sikat diha nga panultihon sa administrative law. So karon delegated power ng imo kay bureau man ka, gidelegahan kag power mo na naa kay gahom kay gidelegahan ka. But remember, ang Vice President is the second highest official of the land. Ang iyang power directly given from the people. Direkta ka na nga gihatag sa katawhan ngadto niya. Kay duna siya mandatos mga tao. Nya mandumanduan na nimo nga nara kay delegated power. Timan igo ng mayo. Mo na giingon sa atong constitution, sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Sabi ni Saya pa ang soberenya gikan kana sa katawhan ug ang tanang kagahuman sa gobyerno gikan sa mga tao. Nauunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number one. Straight to the point, the attorney Rufil Fernandez Panyok, ang number one sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu.